Earthquake drill gipahigayon sa Police Regional Office 7 kaganilang buntag. Kabahin kini sa pagpangandam sa ngayang buhaton kung adunay linog kamutay og sa Sugbo. Si Chona Carion sa report. Ang pagpatingog sa buzzer may nagtimaan sa pagsugod na sa earthquake drill S9 kaganihang buntag. Dinhi gibansay ang angayang himuon kun dunay linog nga mutayog sama sa pag-drop, cover and hold on. Mga pulis ug non-uniform policemen migawa sa tagsa-tagsa nila kabuhatan padung sa PRO 7 ground. Giihap dayon mga kawani sa PRO 7 ug nasayran nga may nahabiling kawani sa Police Community Relations Office. Ang ground commander mimando sa engineering team sa pagsusi sa istruktura kung luwas ba sa wa pa manawag og rescue team. Na-rescue gyud ang biktima og gidala sa tambalanan. Nasuta nga may angayang usbon sa drill sama pananglitan sa panginahanglanon nga unahon ang pagluwas sa kinambuhi sa mga tao. Gikinahanglan nga kun adunay missing una gyud tawagan ang search and rescue. Giauhag sa mga opisyal ang ilang mga sakop nga magseryoso bisan kun usa lang kini ka drill. Idunga na ang search and rescue, giving priority to the area where an office has reported that there is an accounted person. Kaysa mag-una ng inspection tapos nahimatyon dito, dili na ito ma-rescue. Why perfect nga drill kung both huna-hunaon, but the proper actions of the personnel might as well save you during that particular emergency. Chona Carion, Balitang Bisdak.